Mayong adlaw niyo tanan mga ka-dear friends, kini na usab inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. And I'm sure nagahuwat mo sa tuang laing istorya nga itong idalit kaninyo diri sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Sa itong mga kaigsunan diha nga wala pa makasubscribe, unya nagsige nagtan-aw, paagi og suporta sa tuang YouTube channel para mapalambo pa nato, please subscribe and click the notification button. O sa mga nangita sa mga daan atong istorya, inyo sana makaplagan sa tuang Pikas channel ang katabi with Ate Gems. I-like o i-subscribe na lang po. Unya kung ginasa mo nga mapada sa inyong mga istorya, pwede nyo nag-isend sa papajoesuperb@gmail.com. Unya, kung di nyo masago, i-check lang nyo to ang video description below. So, ang mga istorya nga itong idalit kaninyo, mga suwat kaagi sa itong mga kaigsunan nga makahatag og inspirasyon, makahatag na giya, o makahatag nato og mga pamaagi nga di nato sumban ang ilahang gipambuhat para malikayan ang pagpaso sa kaulihan. So dito maglangay o ganiya na ang istorya sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Oh, Dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Ang atong istorya karon na nagtuki sa kinabuhi sa usa ka amahan. Mao kini ang giuluhan na tuog titulo sa usa ka amahan, ang istorya ni Alvin ug ni Choi. Ang pagkaamahan man gud dili na sa titulo lang kundi sa responsibilidad. Daghan ang mahimong amahan sa papel, apan ang tinuod nga amahan magpakita sa gugma, paningkamot ug pag-atiman sa iyang asawa ug mga anak. Kung ang amahan mulikay sa iyang katungdanan ug ang mga responsibilidad iyang dagkanan, moabot gyapon ang adlaw nga iyahakin ni pagabasulan. Sumaw ka na siya unod sa tong istorya karong adlaw diri sa to ang Dear Papa Joe Stories YouTube channel. Ang atong istorya karon pinadala ni sa duha ka letter senders nga dunay common ground tungod kay sila parihong naka-experience og pag-abuso sa ilahang amahan. Dear Papa Joe, ako di ay si Alvin nga taga Bohol. Attention mga taga Bohol, inyo ning kababayan. Alias na ko ni ang Alvin, kay daghan pa kong mga followers sa Bohol. O daghan ka og mga followers sa Bohol. Daghan ko nga nadunggan nga mga letter sender nga taga Bohol. Mao nga itago lang ang ako ang tinud-anay nga pangahan, ang ako ang identity. Papa Joe, nagdako ko sa usa ka broken family. Pagkamatngon akong buot, si mama na ang ako nakitaan ug wa ko imahan. Wa pug ko makakita niya bisan og kausa. Si mama ray nagmatuto na ako pinaagi sa simpleng panginabuhi. Dili mi pobre, dili man pumidato. Pag 6 years old na ako, ni eskwela ko nga naka-experience og tumang kasakit sa mga bullying gikan sa ubang mga bata nga kuno ako way amahan. Anak sa liking kawayan. Igor ako nga muhilak sa mga bugal-bugal diri kanako. Pero di kay kanarapod ang akong gihilakan. Makahilak po ko nga magtanaw sa bang pamilya nga kompleto. Labi na during closing o recognition day nga makita ko sa akong mga classmate nga kompleto. Nasa sila'y papa, niya ako, wala. Pag first year high school na ako, di pa ko nakabaton og kaisog nga nangutana sa akong mama. Ma, asa gidaya akong papa? Pangutana ko pa, og nitubag lang po ng akong mama nga naghilak nga. Alvin, kay nakapangutana ka naman gyud anang butanga. Pasaylo ako, nga prangkahan ka na lang nako sa tinuod. Ayaw paglaom sa imong amahan kay naa na siya laing pamilya og
dili siya interesado nato. Nitando ko sa akong mama Papa Joe nga di ko maglaom nga makakita sa ako ang papa. Pero sa tinuod lang, naghuot nga akong dughan kay sukad ko nakamatngon og buot, nangandoy gyud ko nga makakita sa akong amahan bisan og kadyot lang. Gusto lang ko nga makakita sa itsura. Akong gibuhat nagtinarong ko og eskwela kay doon ako'y plano nga inigabot sa saktong panahon nga doon na ako'y kwarta pagitaon nako ang akong amahan. Ug tuod man nakagraduate ko sa high school. Ako nga pasaligan pirmi ang akong mama nga di na ko siya pasagdan. Kami rin duha ang magpakabuhi. Akong giingnan akong mama nga inikahuman akong eskwela og makatrabaho na. Ako na pud ang bubuhi niya. Paglabay sa pila ka tuig, nakagraduate na po kog senior high school ug ang kunon ko nga paglabay sa mga katuigan niyatong nag-eskwela pa kog elementary ug high school, wa mi nagkalisod si mama. Pero diyang nag-college na ko, unta. Di naman day pareho sa high school. Dako na kay kwarta nga kinahanglan mo nga wa na ko ni padayon pag-eskwela. Nagsugod ako pang-apply, nakaluyan sa Ginoo kay nadawat ako trabaho sa Kugon Commercial. Nagtinarong ko sa akong trabaho, hangtod nilabay ang pila ka tuig nga na-promote ko og nahimong manager. Si mama, ang una og nag-inusarang tao nga nalipay sa akong naabot. Di mi makatuo nga bisan og wa ko makagraduate og college, nahimo kong manager. Nidako-dako na ang sweldo natuman na nako ang akong promise sa akong mama nga ako na pud ang mubuhi niya. Ug tuod man, nahatagan ako siya og arang-arang nga kinabuhi, Papa Joe. Wa na pud ko naghiskot kang mama about sa akong papa pero usa ka adlaw niya na. Si mama mismo nakigistorya nako about sa akong papa. Alvin, doon ako inibawan ba may tungod sa imong papa. Doon ay gisulti si mama nako sa place o location sa niyamtangan sa kong papa, Papa Joe. Huwag di lang kay kana lang. Kisulti po niya nako nga gimingaw siya sa akong amahan nga kuno hilom siyang naghandom nga unta mo balik akong amahan og mangayag pasaylo niya ug kanako. Love pa di ay sa akong mama nga akong papa pero sayang kayo kay di siya love sa akong papa. Kay kung mahal pa siya sa akong papa, nagpakita uta siya namo bisan og kausaman lang pero wa niya buhata. Mo na hinungdan nga giwalaan na ako sa kunuhuna nga akong papa kung sa una niya tong gamay pa ko ganahan ko nga makakita niya karon dili na. Mas importante na nako ang trabaho kaysa tao nga way pakialam namo. Mas maayo pa'y mo focus na lang ko sa trabaho. 21 years old na ko ni Anto ug doon na ako'y natigom nga 30,000 pesos. Nakanoon ako nga akong ipuhunan og negosyo. Gipahimoan ako tindahan si mama para naa siya kalingawan at the same time maka-earn po siya og income. Ug tuod man ni barug ang among tindahan ug mas ni samot pa nga na okay na ang among kahimtang. Kung kano saan na okay ang among kinabuhi ni mama, usa ka adlaw niadto dunay gibalita si mama nako. Nakoy nadunggang balita ba? Mupauli ko na si papa ni mo diri sa atong lugar. By the way, Papa Joe, ang papa pareho rami og hometown. Sa akong mama, tungod kay nakakita na siya og laing pamilya, na missing in action siya og wa na mapakita sa among lugar. Sud sa dugay ng katuigan. Manya ma, nalipay ka? Kung makigbalik siya nimo, musugot ka. Ang tubag sa akong mama nga di na siya makigbalik sa akong papa pero malipay siya ug makauli ni para matuman na kuno ang akong giampo pagkagamay nako nga makita sa itsura sa akong papa. Pero that was long ago. Niyatong gamay pa ko. Karon nga dako nako, wa na ko maghandom niya. After pila ka adlaw nga nilabay, paguli na ko gikan sa trabaho de laing tao sa among balay. Bisita ni mama. Ang tao nga way lain kundi ang akong papa. Nak, Alvin, na si papa nimo. Mag-istorya siya nato. Sugat pa sa akong mama. Sa ingon ana lang kadali ma, kung ikaw nalipay ka nga after pila ka tuig, sobra 21 ka tuig, karon pa siya mo patimaw niya, dawaton gyapon niya siya. Pues ako madili. Kamo lang, pag-istorya lang mo kay mulakaw ko. Nag-walk out ko, Papa Joe, kaya di ko gusto makita sa akong amahan. Nga wa nagpag-amahan ako sukad sa akong pagkatao. Di ingon ana kasayon nga basta-basta na lang siya mubalik abi kay maayo na ang among kahimtang. Pila ka adlaw nga wa ko muli sa mua kay di ko gusto nga magkaabot mi niya. Kung naman gani siya nagstay sa mua, mas maayo pa palabyon na ko mga adlaw. Unsay mahimo ko, nagdumot na ko sa kong papa o wagi ko malipay nga nibalik siya.
Diha pa ko niuli sa mua pagkabalitaan ako nga nilakaw na siya. Pero after pila ka adlaw sukad ko niuli sa mua nag-istorya na pud si mama nako. Nak, mubalik si papa nimo. Ganahan lagi siya makikita nimo. Sa pa may gamitan na mo nga uwahi naman kaayo na. Anong karon pa lang siya nagpatimaw. So na niya tong gamay pa ko. Kanaghandom kay ko niya, wa siya. Niya, karon nga, wa na ko nakinahanglan niya. Karon siya magpakita. Di ko maoy. Kaya para na ako, wala ko'y amahan. Alvin, ingon si papa nimo nga mangayo lang kuno siya pasaylo nimo. Matod pa sa kong mama nga nagtuang luha. So mo to Papa Joe para na lang sa kong mama ni sugot ko nga makikita sa akong amahan. Ug tuod man, nadayon ang akong nga gikadlukan ang mag-abot mi face to face sa akong papa. Mao din ni siya nga amahan nga wa magpakamana sud sa 21 ka tuig. Matod ko pa sa kong nahuna samtang nagatubang mi sa akong papa. Siya niyo nagduol nako ningon nga, sorry kay Alvin, sa mga panahon nga wa ko nagpakamahan nimo. Unsaon man, nanabaho man ko sa layo para nato. Dali ko nakatubag niya nga, unsay para nato? Nagpakatawa ka para nato, ha? Ingnay noon nga para sa imong bagong pamilya. Giabandon mi nimo sa akong mama. Okay, bisag usa ka sentimos gipadala. Nahilom siya og niduko kay mao may tinuod ug nipadayon ko sa akong pag-insulto niya. Nganong nibalik pa man ka? Wala naman mi nakinahanglan nimo ug sa tinuod lang, di gyud ka madawat. Ug di po ko musugot nga makibalik si mama nimo. Balik dito sa imong pamilya. Ay na sa muka diri kay nahimutang naman mi si mama. Ato na. Lagaw na sa imong mga anak ug asawa. Gingin lang ako si Papa Joe. Pakyas kanila ka ang amahan ug sukad niya to, wa na siya ni balik. Wa na nagpakita ug nagparamdam. Nagistorya mi si mama ug ako siyang giprangkahan nga nakapasaylo na ko sa amahan pero di ko mosugot nga magbalik sila or mubalik sa amua. Ug kunuhay magpakamahan nako. It's too late kay wa na gyud ko'y pagbati niya. Padayon ang pagpanlabay sa mga adlaw katuigan malipayon mi nga nagpuyo si mama. Hangtod nakabalitan na pud mi nga nagkasakit kuno nga akong papa mao nga ni pauli na pud kini sa among lugar ug kauban pa niya ang iyang bagong asawa. Ang new wife mo inihangyo nako nga magistorya ko kang papa kay di kuno mahimutang ug di nako mapasaylo. Nisugot ko Papa Joe nga magistorya mi sa akong amahan bisan og kay bawo nako nga maura gihapon ang linya nga iyang isulti diri nako. Diyang nakita mi sa akong amahan, giangko na pud niya ang iyang mga kasalanan. Alvin, pasaylo ako nga wa ko nakahatag og suporta nimo sa una. Unsaon nga sala gyud nako nga nagpaandir ko sa akong bagong asawa. Masuko man siya og mohatag ko nimo. Ipasaylo naman tika, tubag ko pa niya. Salamat Alvin. Dugay na tikang gipasaylo bisan pa sa kadako sa imong pagkuwang diri nako. Okay na mi si mama, malipayon na mi nga kamera. Mao nga ikaw, na magkailaing pamilya, pagpakabuhi lang kay daghan pa kag mga anak buhi-unon. Padayon pa na akong sulti sa akong papa. So kaniya to medyo civil na ang treatment nako sa akong amahan. Masakit to naman gud. Maluoy pug ko kay basin og unsa, bisag unsaon na siya may naghimo nako. Papa Joe, malipayon ko nga nakabaton og closure ang amo ang sitwasyon sa akong papa. Dito na ko napamatud-an nga mas maayo di ay gihapon nga magpinasayloay. Bisan pag sakit lang pamation nga diha pa siya ni duol namo nga uwahin na ang tanan ug masakito na siya. Pero at least nagkasinabot na mi og sa iyang laing pamilya. Daghang salamat Papa Joe sa pagbasa nimo sa akong tampo kini ang imuhang magtatampo Alvin from Bohol. Daghang salamat Alvin sa nice nimo nga istorya og sa imo sang pagbaton ug pagpasaylo sa imong amahan. Guys, don't go. Napatay laing istorya about ng yapon ni sa amahan. Diri lang sa atong YouTube channel, ang Dear Papa Joe Story. I-post lang sana ninyo. Inom sa magtubig dito, relax, and balik dayon o i-play dayon kay coming na ang ato ang sunod nga istorya kay mga mugbo raman ang ipadakaron. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Mga istorya sa kinabuhi sa atong mga kaigsuonan nga naghatag og inspirasyon
relasyon, leksyon ugma. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Hello once again guys sa mga ni break pa o karon pa ni balik na sa pagtanaw. Welcome sa tuang second story sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. And this time about lang gyapon ni samahan unong ang atong sender karon, way lain kundi si Choi. Mayong adlaw nimo Papa Joe og tawagan lang ko sa pangan nga Choi. Usa sa imong avid followers og nahurot na gyud nako og paminaw tanan nimong stories. Hangtod nga naka-decide ko nga ako na pud nga istorya ang akong i-share. Nagagikan ko sa bukirang bahin sa Valencia, Bohol. Taga Bohol lang gyapon mga ka-dear friends. Literal nga taga bukid na gyud nga matawag ang mga tao nga nagpuyo sa among lugar kay naami duol sa Chocolate Hills sa Carmen, Bohol. Dili ra pud layo sa pinakabugnaw nga spring sa Bohol nga gitawag og Anislag Spring. Basin na nakadungog karon nga nakaligo na sa Anislag Spring. Ikaw Papa Joe, nakaanat na ba ka anak nga spring? Nindot kay na og bugnaw pagyud. Very refreshing. Who knows, maybe in the future hindi mo sponsor. But balik sa storya. Balik sa akong istorya, Papa Joe, nitong bata pa ko. By the way, sa di pa ko mapadayon, nakapasa na pug kog comment in one of your stories nga nagbalik-balik na kuno halos tanang sender nga mga pobre o kagikan. Huwag yun tayo mahimo ana. Unsaon man nga, pobre yun di ay. Naman gani ko yung nabasahan sa Facebook na nag-ingon nga, people don't realize how expensive it is to be poor. Murag strong nga movie ba? Mao man siguro to Papa Joe. Gikan po ko sa kabus nga pamilya. Upat mi ka manag-igsuon, tulo ka lalaki ug usa ka babae, ug ako ang ikatulo. Presko pa sa una-una until now ang nahitabo nga bangungot sa among pamilya kundi nag-away ang akong inahan ug amahan tungod lang sa selos. Ang akong amahan sobra kayo kasiloso. Bisan nung makita lang siya og man lipstick ang akong mama mudayon og kasuko. Mudayon og ingon nga nakay kasabot laki no. Nagtrabaho man gud kaniya tong akong mama sa Tagbilaran sa may Davao Public Market isip usa ka tindera. Ang kita ni mama sa iyahang pagpanarbaho mao'y nagsupport sa tibok pamilya kay ang akong papa gasigir ag panugal. Nag-eskwela naman min tulo sa akong mga igsuon unya akong manghod nga babae gamay pa. Tanang sugal gisudlan sa akong papa sama sa baraha, hantak, supo ug dagan pa. Sikat kay ito ang akong papa sa iyang pagkasugarol bisan asa nga lugar kay maabot siya nga tuog panugal. Kung mangutana mo na ba siya trabaho, yes, do na. Nagtrabaho siya sa Basakan. Pero sa timpong ting-ani na, sa humay iyang ibaligya og hurot og panugal. Mayon taog makadaog pero dili ra bagyod kay sa sugal mas maglabi ang iyang pildi kaysa daog. Usa ka adlaw niya to padung ko muskwela, uwa man ako mama kay trabaho. Nakita nako kong papa nga ako nakitaan og nangayo ko og kwarta niya pero nibalibad siya. Wa ko niya tagi kay wa ko na si kwarta. Ang akong gibuhat niya to ko sa akong lola para mangayo og kwarta. Gitagan kog 2 pesos. Lipay na kay ko nga niya to sa eskwelahan kay nana ko'y pangpalit og snacks. Pero niya ng pagkahapon yuli ko sa balay. Dako na kong kahibong kay layo pa ko sa mua pero nakita nako ang among balay nga daghan kayong tao. Diyang duol na ko sa mua nakita nako akong papa nga nagduwa og tungits. Kauban alay mga tao nga mga sugarol. Pareho niya. Daghang kayong tao sa mua og nag-iyahay og sugal. Gihimo naman noon sa akong papa ang among balay og sugalan. Ang silong sa among balay gihimong buho para sa sugal nga supo or supuhanan unya na mga bata nga manugal. Samtang mong papa, lahi pod ang iyang grupo kay tong itspod ang ilahang giduaan. Gidiretso na kong ato si papa o giingnan nga, ingon ka pa, wakay kwarta, unya, nanugal malagi kag tong its. Suko nga nito bag ang akong papa nako. Paghilom na, Choy, pildira ba ko basta hinay ka no di kanon? Na, nihilom lang ko Papa Joe. Kay nahadlok ko sa kong papa kay sa tanan na mo manag-igsuon, ako ang iyang pinaka-kontra.
Siguro tungod kay ako ray lahi og naong na mo man nag-igsuon. Doon mga chismis sa mga silingan nga basin lahi kuno kog amahan. Nakadungog po si Papa ni chismisa mo nga awayon niya si Mama kay nangabit kuno ug ako ang anak sa iyang kabit. Para makalikay sa mga kasuko sa akong Papa, di ko magtambayan sa mong balay. Adto ko sa akong lola kay pinangga kay ko dito sa ilaha. Usa ka gabi niya to dito na po ko natug silang lola. Di na ko makalimtan kining pitsaha. June 23. Kagapon ni sa pagbasa na to karon, no? 2028. Nakamata ko nga naghinilakay silang tanan sa balay sa akong lola. Naunsa man mula nga nang hilak man mo. Kay sila tanan magud ang naghinilakay apil na akong iyaan ug akong uyuan. Mao day Papa Joe. Mao na dito ang akong gipasabot nga bangungot sa among pamilya. Ang pinakamakahadlok nga nadunggan akong gitubag sa akong lola diri nako. Tanatsoy, mga tuta sa inyo, kay imong mama, gipatay sa imong papa. Grabe gilakan ako, Papa Diyos, samtang naglakaw mi padung sa among balay. Ug tuod man, pagabot na mo sa amo, daghan kaing tao ug diha po ang akong mama nga wanay kinabuhi. I was 6 years old niya tong panahon na. Nagsiyog hilak ug akong gipabangon si mama. Di ko makatuo nga wala na siya. Patay na ang akong ginahan. Di ko makadawat. Nagsyagit ko ug naghilak samtang akong giingnan ang patayng lawas sa akong mama nga di pa ka patay ma. Bangon diha ma. Pero bisan kung saon ako minatay o hilak nga pabangunon ako siya, di nagyud siya mo bangon. Kay wa naman siya kinabuhi, Papa Joe. Napriso akong papa nga mo'y nagpatay sa akong mama pero after 2 years sa Pisuan, nagkasakit kini og namatay niya tong 2010. Sa haya sa akong amahan, ang tulo nako kaigsuon ni duol sa iyang patayng lawas, ako ra ang wa. Kay di na ko madawat o di na ko siya mapasaylo bisan og patay na siya. Magbalik-balik sa akong utok ang iyang pagtigbas sa liog sa akong inahan. Hapit gud maputol ang liog sa akong mama, Papa Joe. Sakit kayo og traumatic kayo katong itabua, Papa Joe. Ana kaila sa mong pamilya kung makadungog sila aning akong istorya bisan pa og nangalyas ko makaibaw gyud sila kung kinsa ko tungod kay wa nay lain nga balita nga ilang nahibaw-an sa among lungsod sa Bohol nga gipatay sa bana ang asawa. Pahit kayo sa kong part, Papa Joe, nga nagdako ko nga way ginikanan. Pero may nalang kay gisagot mi sa kaming managigsuon sa among lola. Sa among bagong pamilya, nagtagam taming pagmahal, bisan pagpubri ra po ng akong lola, pero kugihan siya mananom og lagutmon. Naay kamaisan si lola, naay mga tanom nga gulay o kamuti mo nga di gid mi magutman. Ang akong lola dunay duha ka anak nga wa nagminyo, nga mao'y kauban namo sa balay. Mga 40 plus na ang ilang pangidaron pero single lang gihapon. Kung imo silang pangutanon nga nung wa sila magminyo ang ilang tubag, di na may musulod anang laing responsibilidad, nagianan namo ang tumang kalisod, sukat pas gamay pa mi. Di na namo po na namong kalisod, o niya ipasara namo sa mga anak. Sakit po paminawon ang ilang mga prinsipyos kinabuhi nga wa gani sila magminyo kay di sila gusto og responsibilidad. Pero nasugamak yapon sila kay napun-an naman ninuon sila, namong upat ka man nag-igsuon nga ilahang gisagup. Ang akong uyuan o giyaan parehong dili stable ang pangita. Ang akong uyuan panday. Kung na'y magpapanday, mga kwarta. Samtang akong giyaan, manglabada. Kung na'y magpalaba, mga kwarta. Ingon na nakapait ang akong kinabuhi. Pero bisan pa sa kakabus o sa kahadlok sa responsibilidad, ilagyapon mi nga gisapupo kaming upat nga managigsuon. Ilaming gipeskwela hangtod kaming tulo nakagraduate na sa senior high school. Gawas lang sa mga kamagwangan nga maoy ni giveaway o ni ako pod sa responsibilidad. Wa na siya mo padayon og eskwela para makatabang sa mga yaan o uyuan nga nagpa-eskwela namong tulo. April 12, 2022 ni panaw ang akong mapinanggaon nga lola sa edad nga 84. July 9, 2023 ni panaw pod ang akong
mapinanggaon nga iyaan. Mo ni mga pizza nga di nako malimtan hangtod sa kong pagkatiguang, Papa Joe. Wa mi mga ginikanan pero gipulihan o gipangga mi sa kong lola, iyaan o guyaan. Pero sakit lang kayo nga wa man lang mahatagis kay tasaan nga makabaos mi sa ilang kaayo diri kanamo. Sa pagkakaroon, Papa Joe, 22 years old na ko, Papa Joe, og birthday di ay nako sa July 17, mag-23 na ko. Advance happy birthday. Mao nga nisuwat ko kay malipay na lang ko nga i-greet ni mong happy birthday, Papa Joe. Happy birthday again in advance. Kay idol kay kanako. Gibalik-balik na ako paminaw tanan ni mong mga stories, mga bag-o karaan nga stories nga akong napaminawan. Sa pagkakaroon kami na lang upat sa kumanigsuon og akong usa ka uyuan ang padayon nga nakipagbisog sa kinabuhi. Ang among mapinanggaon nga uyuan nga maoy nga mahan namo tiguang na sad siya. Karon nga wa na namo patrabaho amo na pud nga turno ang pagbaos niya sa iyang gibuhat diri kanamo. Ang among kinamagwang ang igsuon usa na siya ka kagawad sa among bukid ug nagpuyo siya kauban sa among uyuan. Ang among lang maghuwang tuwa na pud sa Manila nagtrabaho. Ang among kamanghuran nga babae nagtrabaho sa Tagbilaran pero lumargahay na sa Cagayan de Oro kay paeskwelahon siya sa lain namong iyaan. Samtang ako, Papa Joe, niya sa Tagbilaran City nagtrabaho isip usa ka tindero. Minimum ra ang sweldo, pero way reklamo. Og sa dili pa dayon nako tapuson usbon ko. Birthday nako karong umaabot July 17. Hinaot pa nga mabasa nimo ni Papa Joe para maunalay birthday gift nimo nako. Malipay na kay ko. Kini ang imong magtatampo, Choy. And Choy, again, advance happy birthday nimo. O ginaot pa nga makabot nimo ang kalipay sa imong kinabuhi pohon. O sa tanan na nanaw, daghang salamat o kinisa rin inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Ay kalimot mag-subscribe and click the notification button. Bye! Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. O di
Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.